Yo, maayong adlaw diha mga goy. So ni ana po ni balik yung unggoy nga gwapo. So ubani ko karon adlaw goy kay magpatato ko ron. Magpatato ko sa paa. First time magpatato sa paa. So nawan akong naong dia murag gikabuhi na. So mao na ni goy, nahuman nagpapilit sa sticker sa paa no. So mao na gisugdan na goy. Og giplaster na tong paa diha goy og gisugdan ng orasyon diha goy. Tanawa goy oh. Tanawa goy, sakit na kayo ng lining-lining ana goy. Murag gipaa ko kuan goy, kining butsukan goy. Madara man po sakita goy, kay laki man ta, di ta magpalata nga sakitan ta, kay laki man ta, dapat isog ta. First time yun ako nagpatato sa paa goy no, so anak sila nga sakit daw ko nang magpatato sa paa, so para nako dili man, gilok siya noon siya goy, gilok kayo, gilok nga sakit nga lami-lami ba. Kini nga design goy, familiar mi sa mo ani nga design no. Kini nga design nakuha rin ako sa kuan nga apps kining Pinterest. So ganahan mo magpatato nga gusto mo makakita nga nindot nga mga design adto mo sa app nga Pinterest na diha ang mga nindot nga design. Nawa na goyo. Okay, murag familiar mo na no. Kuan na siya nga design kaning Polynesian. Polynesian ha, murag kuan ba kining murag bag kuan sa baksan, kining panin sa baksan yang design. Na diha Dainig pa kayo goy, sakit na kaya goy. Gang grabe pa din kakuti nga design pa day goy kay anak tong tattoo artist nga. Grabe pa din kakuti daw, lisod pa day day. Tanawa ng reaction sa kong danggoy day goy. Gikabuhi goy. Naglibat-libat tungod sa kagilok ko kasakit. Kasakit sa akong kahimtang karon. Nga nagbitaw nagpatato tawa libat-libat hinoon. Bagoy. Layo pa sa tinuod goy. So hapit na mag isak oras goy, so mao panayang na himo goy kay ingon siya ang tattoo artist nga lisod daw kuno yung design ni Polynesian kay og kurog ka ani lisod na og masipyat ka lisod na makabiran goy. Mo diha nga maginahinay gyud para dili gyud masipyat kay og masipyat na dili na makabiran kay kuti ni nga design dugay kayong human goy. Nang hawin akong lubot nilingkod goy, grabe na init na kay akong lubot ba. Isak oras pa gani ni goy, init na kayo goy. Sao na lang ni 5 oras ni human goy. Grabe na gyud ning lubuta, maplat gyud ning samot ba, masakit gyud samot. Og kinsa mo tong ganahan nga magpatato diha no. Aray lang mo diri sa akong parente nga grabe ka paiter mo tato goy. Mo ni siya. Mo ni siya ang ngalan nga si Nico Mascareñas. Ana siya. Grabe kayo mo paiter og tato goy. Nindot kayo agi goy. Dili ka mahayan goy. So aray lang mo magpatato niya goy. So gunahan mo kung magpa-home service okay ra. Tanawa nilibat pa ng buing Tanawa gitukar pa niyang kuan po do. Nilibat pa ng buing muna na po ng sakita na po niyang giagonta na po ba. Tanawa ngijaw na nalibat na gyud wa na. Buwa nga nalibat pang buing So balik ta sa kuan goy ni si tattoo artist goy no. So kinsa mo ganahan magpatato anak ra niya. IPM mo niya. Mo niyang Facebook account kini si Nico Mascareñas kana siya mao na. So PM ra mo niya og ganahan mo pang patato. Good quality, nindot kayo legit. Grabe ka nindot kayo iyang agi mga goy. O ganahan mo pa home service goy, okay ra kayo goy. O ganahan mo madto sila mas maayo. Kay maka-discount pa mo og madto pon sila og na og magpa home service mo. Na siya dako kuan patong. Taga kuara na siya goy, taga Pundol, Loon Bohol. Muna siya ay tattoo artist nga akong parente nga fighter kayo mutira. So mo ni goy, nahuman naman ta sa una goy, no nanapot ta sa ikaduha goy nga linya goy to. So mga 2 ka oras na ta goy kapin goy. Hawin na siya kong lubot goy. Grabe na siya ding lubot, init na kaayo. Tanawa na de goy, nagpanilap na tungod sa kalami goy. Tanawa. Grabe na gyud ni. Gilok kayo goy, gilok kayo nga lami-lami ba. So madaron pod. So awag goy, nagsugod na nang hubag na ako mga paada goy, nagsugod na ng hapdos nila goy, pero ako rin nang gigwanta goy kay laki man ta so agwantahon goy. Agwanta gyud nang bugag uyab kini pa ba nga tattoo ra. Di ba? Kung kay laki man ta, di ta magpadadaan sakit kay di matabayot. Awa na diha goy. Kayar kayo na goy kanana lining sakit kayo na goy. Mura na nagagi samara nimong palit og bleed goy.
So nung utana mo nga nung wala na ko na siya gi-full ang design no. Dapat man ko na siya na libot po ko na siya, libot sa paa. So wala na ako gilibot, ako rang gikatunga kay so mao may nakaya sa budget. So ako nang i-full, grabe mahala. Apo ho na pod goy og naa na po'y budget goy. Ako na po nang ilibot goy, sumpayan na po na nako para nindot tanawon goy. Nindot mo ni tanawan og katunga ra goy. Samot na siguro i-full din siguro ni goy no. Malaan jud og panit sa baksan akong paa goy. So mo na goy, nahuman na mata sa una og ikaduha. So panglas na tagoy na nata sa ikatulo. So ang oras goy na sa mga 3 oras kapi na goy. So hapit ang gyud pahuman goy. Hapit na gyud mag 4 oras. So agwanta lang naman goy. So ang sakit o kagilok kon aga sagol na goy. Oh akong paa pesa ng pulaha, pesa ng hubaga goy. So agwanta sa naman tani. Agwanta kay hapit na mahuman goy. So mga 1 oras na lang mahuman na ni. Goy sa umaabot nga panahon ba, makatrabaho baka kuha ni nga na mo koy tato. Tanawan na goy reaction na kayo na si Oscar dago gipiyong-piyongan ra na diha goy, gikatuga ra na niya ng kasakit diha goy. Pero ang naong ngizaw na diha goy kay muna po dahil sakita. So balik sa atong topic ganhe goy katong na tato makasuod bag trabaho pohon-pohon sa moabot nga panahon. So ako masultian na goy, depende ra na goy, depende ra na sa kumpanya nga modawat sa imo kay na uban kumpanya di mo dawat og ni tato, nasa uban nga modawat sa nga na tato. So depende ra na goy. So basta daugon ra na sa interview goy. Ano ra na goy. Kay naara pa ibang tao do nang goy nga grabe ka judgmental goy. Tanawag katugon sa buing oh. Kaya kaning mga Pinoy goy, grabe ka judgmental goy. Kaya makakita na ganun sila na tato, ino na dayon nilag kuan, adik-adik. Tay ino na dayon ilang nahuna, ilang nimuog maot. So kaning mga Pinoy goy, pinta goy, mga judgmental jud ni sila goy. Kaya wala sila kibaw kaning tato is kuan ni tato is an art. Yeah, nahuman na goy. So mo na ang resulta goy. So nawa. Nindot kayo goy, hamis kayong paa goy oh. Hamis pa kayo ang pagkatato agoy, piskay pagkapiskay agad. Murahag himbis sa kuan goy, baksan goy. Nawa goy, murag himbis baksan gyud goy. Nawa goy, iya nang gitrapuhan og lana diha goy para mo samot og kasingnaw diha goy. Sino na kayo na diha goy oh. Sus pag kasinawa goy. Klaro kayo goy ah. Klaro kayo nga way kita. Klaro kayo ah. Klaro kayo way kamu. Pero naghandom gyapon ka nga magkakamo. So mo na goy resulta goy diara. So mo na resulta diha goy oh. So unsa man iyong ikasulti, maot or dili? So i-comment ang iyong gusto isulti, unsa man iyong nakita, maot ba or dili? Comment na yon. O giganahan mo sayang agi goy, unsa pa iyong gihulat, patato na mo.